Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo. Apan ang katapusan ni ana mao ang mga dalan sa kamatayon. Proverbio 14, bersikulo 12. Busa si Jesus miingon, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot sa amahan kun dili pinaagi kanako. Juan 14, bersikulo 6. Mga kapaglaom, welcome sa atong programa, Ang Dalan sa Kinabuhi. Karon nga takna atong hisgutan, ang ikatulong bahin sa paglakaw sa dalan, ilalom sa gugma, uban sa ikatulong sugo. Sa ikatulong sugo nga nagaingon, dili mo pagagamiton ang ngalan ni Jehova nga imong Dios sa pagpasipala. Kay si Jehova dili mag-isip nga walay sala ni adtong nagagamit sa iyang ngalan sa pasipala. Mabasa sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 7. Atong gitagaan og pagtagad miaging programa, ang ngalan sa Dios, sa punto nga implikasyon niini sa iyang himaya ug otoridad o gahom. Niini nga takna atong isgutan ang ngalan sa Dios isip iyahang karakter. Sa unsang hitabua nga nagamit nato ang ngalan sa Dios sa pasipala sa ani nga paagi. Ato kining sabton sa paghatag og ehemplo. Isipa kuno, kung ugaling, aduna kay usa ka anak nga nahimong sa lawayon sa pagkinabuhi at tubangan sa uban nga mga tao. Samtang ikaw nagkinabuhi nga adunay maayong dungog. Unsa ang imong bation? Maepektuhan ka sa iyang dili maayong kinaiya tungod kay nagadala siya sa imong ngalan isip imong anak. Laktod pagkasulti, iyang gigamit ang imong ngalan sa walay kapuslanan. Nagaangkon ka ba at tubangan sa katilingban nga anak sa Dios? Daghan ang nagaangkon nga anak sa Dios tungod kay gidawat na si Kristo sa ilang kasing-kasing sumala sa saad sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12. Apan, atong sutaon, sa unsang mga sitwasyon nga nagkinabuhi kita nga maulawan ang Dios isip atong amahan. Kumusta ang atong sinultihan? Kumusta ang atong pagpanamit? Kumusta ang atong binuhatan? Kumusta ang atong ginalantaw? Kumusta ang atong ginapaminaw? Labaw sa tanan, kumusta ang atong kinaiya o pamatasan? Mahimaya ba ang Dios? Ang atong handom nga mahisama ang atong kinaiya sa kinaiya ni Kristo. Dili nato malilong nga aduna pa kitay mga kaluyahon nga maoy hinungdan nga dili pa nato maangkon ang atong ginahandom nga mahisama sa iyang kinaiya. Apan atong kuptan nga ang Dios magatabang kanato. Sa Pilipos kapitulo 2 bersikulo 13 ug 14 nagaingon, kay diha sa sulod ninyo ang Dios mao ang nagapalihok sa inyong pagtinguha o pagpaningkamot alang sa iyang kaugalingong kahimuot. Buhatan ninyo ang tanang mga butang nga walay pagbagulbol ni pagsukit-sukit, aron mahimo kamong putli ug dili masalawayon. Mga anak sa Dios nga walay buling, taliwala sa usa ka kaliwatan nga hiwi ug masupilon. Nga sa taliwala nila, kamo nagasidlak ingon nga mga kahayag dinhi sa kalibutan. Mga kapaglaom, sa atong paglakaw sa dalan sa kinabuhi, atong sutaon ang atong pagkinabuhi kung nagamit ba nato ang ngalan sa Dios sa maayo isip iyang mga anak. Lakip sa atong pagkinabuhi ang atong kinaiya, pamatasan, pagpanamit, pagpili, ug mga binuhatan sa publiko ug pribado. Busa, dili nato kalimtan nga atong ipagamot sa atong kasing-kasing ang mga pulong sa Dios sama sa awit ni David nga nagaingon, ang imong pulong maoy lamparahan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong alagianan. Salmo 119:105. Kini si Pastor Victor Navarro mag-ingon nga anaara sa atong pagpili kung unsa nga dalan ang atong subayon ug hinaot ang dalan sa kinabuhi mao ang atong palabihon.